Magkaroon sa sumpay ni Bagotang Sugilanon, ang laylay ni Mila. Nakagusto ka ba niya? Ha? Pilia ang mga po nga imong buhian, babay. Kay mahimong magdakin ni kanimo o karuhay o baka kapakyasan. Ha? Nan karon. Unsay imong tubag sa akong pangutana? Babay. Senyora. Nga nung itutubagan ako? Araw nga sa pagtubag si Lola. May uyab naman ko, senyora. Bisan kung may uyab ka na, maka-appreciate ka gihapon o kagwapo sa uban. Dili ba? Oo. Gwapo ang akong apo, dili ba? Oo. Gilipay mo ang akong apo sa imong tubag. May bonus ka gikan kanako. Ha? Ingon niya na kagalante si Lola. O kay matud nimo gwapo man ang akong apo, buwagi ang imong uyab. Unsa, senyora? Wa ba nako malitok og taro nga wa ka man makabati? Senyora. Lola, unsa ko na? Ganahan ko ining imong nurse. Buutan og dating iho. Dili sama atong imong Adel nga daghan kaayo og kolor sa naong. Busa iha. Buwagin na ang imong uyab ha. Gusto ta ka alang sa akong apo. Senyora, dili Mupauli ko makadiyot sa mansyon. Gusto na ko nga atimanon nimo og maayo ang akong apo. Pagsulti mo, pag-ilhanay sa inyong kaugalingon. Kay sultihan ko ikaw, iha. Dili ka magmahay kung ang akong apo ang imong unungan. Ha? Iho Stanley, mubalik na si Lola. Ayaw pagdugay. I want. May subo ka ba na ako, senyorito? Lingkod gilid sa akong kama. Ha? Oh, Lola? Ngano nag-ung-ung ka din sa putahan? Maayo kay nakauna-una ka pa sa pag-ani sa ospital. But I think, uwahi ka na. Kay may lain akong gusto alang sa akong apo. Waka na mo to sa akong gisulti? Sige, Lilia, pero makita ni mo. Nakita ni mo. Usa ka nurse ang iyang ipuli ni mo. Tungod kay wakay hinungdan nga klase sa hinigugma. Dili ka makamaong mo atiman. Makaluluoy nga babae. Unsay imong giingon? Makaluluoy? Lola? Kinsa mong ikasulti niya? O sa hinungdan nga bisita? Kung napokus ka lang sa pag-anhi din mahimo ka na mo biya og balik, Adel. May lain ang sabdi ay nakitang himoong biktima ang imong apo. How dare you? Pagi ako, senyora. Gusto ko makakita sa kahimtang sa kriminal. Unsa? Unsa to'y imong gingalan sa akong apo? Animal! Kagapon ka pang nagbantay ako din Pero ako masayod sa mong pangalan. Nasra ang itawagon nimo. Unsa kiti pangalan nimo? Mila. Mila? Nga mo nang gikuyawan kang misampit sa maong pangan, Senyorito Stanley. Oh, Adel, di ka? Ganun karong kalamian niya? Diin ka ba dahil tibuk adlaw kagahapon? Ang ngayon kakain tan-aon diha sa ibabaw sa imong gihigdaan nga kama ning hospital. Unsa? Apan sa kong tan-aw, mas moangayan ka pa kung anaa ka na maghigda sud sa lungon. Adel! Nurse!
Biyai o na mi din eh. Sige na, magdali. Iya, senyora. Hoy, ingrata. Hinahinay sa imong sinutan batok sa akong apo. Hinumdumi nga naa ka mag-abot sa akong harianong panimay. Ikaw ka lang may pahiyo. Giinsulto ba ko nimo? Lola, No, Stanley. Don't stop me. Kay dugay na kong nagpugong sa gipakitang kinaiya ini babayan. Mahimo kong palabyon ang tanan. Apan dili ang iyang gisulti, dili palang gidugay batok nimo. Pagkakagnaw, ikaw ang angeng isuod sa lungon o dili ang akong apo. Nakuptan nimo nga akong kamot. Buhi ko! Buhi ang akong kamot. Sakit sa imong ginunitan. Ang sa murang mabali ang akong kamot. Adel, buhi ito na, Adel. Buhi siya! Lola! Buhi ka! Lola? Shit! Buhi ang kamot ni Lola! Gaing ng buhi si Lola! I'm sorry nga, nabunalan ko yung mga agtang. Mito ang dugo sa mga agtang. Babe, I'm sorry. Wala ko tuyo ah. Hindi ko gustong bunalan ka sa baso nga diya sa kilid sa akong lamisa. Pero gipasakitan ni mo si Lola, uwa din mo siya buhi eh. No, don't be sorry, apo. Mao ka ni angay niya. Oh. Nakita na ni mo, Stanley. Nakita ni mo ang iyang reaksyon. Mura siya buang, nga bisan pa man kung nasamad na, wa pa gihapoy gibuhat. Gipasagdan na niyang mito, paingon siyang mata ang dugo. Babe, come here. Pahilan ko ang dugo si mong samad. Lola, please, pagtawag og nurse na makatambal sa samad ni Adel. Osa! Lola, please. Leche! Humasay ang gibuhat. No! She deserve it! Lola, Leche! dili ka buotong samok, dili ba? No! Dili ta ka mahimong biyaan din ni Ubani na babayana, Stanley. I will be fine, Lola. Una ka siguro kung nga gidipinsahan lang ni Adel ang iyang kagalingon. Hinungdan nga gikuptan niya ang imong kamot nga musag paunta niya ganina. But she didn't mean to hurt you. So please, Lola. No, dili mahimo, Stanley. Dili ko ikaw biyaan din ni Ubani na babayana. Besagon sa mahitabo, dili ko ikaw biyaan Ubani niya. Lola. Nga no, senyora. O sabay buhaton ko sa imong apo nga imong gikahatlok og maayo. Lola, please. Sige na. Pasaylo ako sa kong gibuhat ka ganina, senyora. Wa ko katutuyo, ah? Dili. Lola, nangayon nagpasaylo si Adel. Come on. Dili. Dili siya si Adel. Unsa? Palayo. Lola. Palayo. Pahawa gikan dinhi. Palayo na gikan na mo. Adel. Dili. Lola, nangayon nagpasaylo si Adel. Come on. Dili. Dili siya si Adel. Unsa? Palayo. Lola. Palayo. Pahawa gikan dinhi. Palayo na gikan na mo. Adel. Pasaylo ang wa ka makauyon sa kong mga lihok karon. Mugawas raon niya ang kamatuoran. Unsa iyang buti pasabot, Lola? Ako lang ba? Ha? Ang unsa, Lola? No. Wa, Stanley.
Matod niya nga kadyot ra siya. Pero wa pa man siya mabalik lagi. Hain ba di paingon ka itong babayhana? Mas maayo pag giubanan ko lang siya ganina. Ay, wa ko'y mahimo. Magpaabot lagi ko niya din eh. Nanuktok, Seng! Naunsa ka ba? Ay, nakadungog bitaw ka. Ablihe ka. Ablihe. Baya ni mo. Ako may imong pabliho noon. Ay, sorry na, God. Pag-sure daw eh. Di mahimong malimot? Malimot mong gani kusahay nga kauban na ta sa trabaho. Unya nga no ako, natahasan og bantay ni mo. Ug dili ang imuhang kapamilya unta nga. Suka sa pagka-admit ni mo, wala gyoy may pakita ang pamilya ni mo din eh. Ay, kinagang pa manimog tabi niya. Uy, ablihin na lang, uy! Wala man ka na ilak. Abli ka na! Oh, nakikita ka? Able! Ang pagtulod na lamang yun sa pultahan. Ikaw? Ma'am? Maganda yun ba? Ay! Nananghinteng. Uy, nananghinteng. Niko nasab kasing. Kanungo bitaw ko. Oo, ma'am. Dadayon. Ma'am Adele. Ma'am? Salamat sa imong pagbisita, ma'am. Hala, wala ka kamasagong kwarto, ma'am. Tuwara ba sa pikas kwarto nahimutang si Senyorito Stanley Baya, Ma'am Adele? Actually, ni masing o kitinuod man bitaw? Ma'am, mila ka? Ala? Ala kasing, patay ka, mila. Mano man ka, ma'am? Giunsa man day. Saba ka dating. Ano ko yung mapasinghinlan, deng. Tungoting ano ko yung pasinghinlan. Giunsa man din ako na siya. Ha? Sulti na ko sinuod ko. Pasya. Na magkakanang... Jalan? Da. Nato naman. Ay, kituwa naman dito sa pikas kwarto si Senyorito Stanley, ma'am. Si Usting man kito. Wala kita ng dagway nito. Lisod ma-explain. Kita ka sa naong nito. Tigulang na. Si Usting kita. Mangutanas naong, uy. Apilon man na. Nga naman. Ha? Usay... Say nga naman. Nga nung nasaag ka, ma'am? Nga nung nasaag ka, mau ba na? Ikaw na nag-ingon ha, dili na ako. Ma'am, nga nung bihila ka, ma'am? Nag-away mo si... Senyorito? O naluoy ka sa kanang iyang kahimtang? Nga di ka kapahungaw dito sa imong ibati, maong... niya ka din magpabuhagay. Bitaw, ma'am. Hangtod ka na sa ninyo taguon ang kamatuuran. Ha? Isulti na ang tinuod ni Usting. Dito ka ni atong higayon na. Nangayo ko sa imong panhabang. Apan igo ka lang itanaw sa hindi puhat na ako. Wa kay kaluoy. Ma'am, usay, buti mong ipasabot. Hala ka, Teng! Hala ka, Teng, may lain di kang atraso, Teng!
Uy, pagkadagan ba din mo sala, uy? Abot, uy! Usibot, usibot, pasabot niya, uy! Huwag mo kumaybaw! Mauna diha, sa kadaghan sa imong mga sala, wala ka na mahinumdum sa uban. Isulti na ang kamatuoran, uy. Isulti na. Dili ninyo mahimong itago ang tanan hangtod-sangtod. Kay hamukon ko kamo. Dili ko kamo hunungan. Dili ko kamo papahuwayon. Uy! Bulat! Ay, Niko na saka. Pabusno na kinin ko, madugay ni mo sisiko na. Nakusgar ba yun mo, Niko? Ay, kikag siko. Ngano magka? Mas kusog ka pa manggod na mo. Singgit na ako, ba? Usumay buti pasabot ito yung giingon. Ako'y una, Teng. Aron dili kita magdungan. Sige, ikay una. Ngano man to? Pangag sa ilong ni mo, Teng. Hanggaw ka magka, Teng. Nagasabot na tang ako'y una. Mitando na ka. Tando bin ako? Oo, nya. Pero, lahi matong akong pangutana. Ha? Di naman. Teng? Sing? O sila gibuot niyang ipasabot sa iyang gipanulte. Ha? Nga nung ingon magkatusiya nga, sulti na sa tinuod, kay dili ka niya papahulayon. O ganun, tatay sa taraguteng, lahi magkatuntunada ka ganina, Teng. Ha? Buutan lagi to siya og dateng. Lahi ni Adele nga atong nailhan, mura lagi to siya... Teng! Mura lagi tong dili siya si Mama Adele! May nalagani kay puandar paghihapon ng ako motor. Pumansa na hitabo ka ganina. Adel, hugutas sa nimo, mugakos na ako nahadlo ka paghihapon nga madisgrasya ta pag-usab? Wa. Pero kung makagakos ka, mura bag dili na makalusot pa ang hangin sa atong lawas? Luagi gamay, ma'am. Aw, Adel. Gimingaw na kaayo ko nimo. Ha? Ganina pa tang nag-uban, Adel. Apan karon ko lang ikaw magakos pag-usap. O gimingaw na kaayo ko nimo, ga. Ha? Adel, ngano ba nga murag weird ka naman kaayo? Sukad ka nga nakamata dito sa ospital. Ga. Iyang sandi kang iyang usa kung buko-buko. Sama sa buhato ni Mila kani adto kung musakay siya nako. Iya sa kong gisampit og ka. Sa magkagibot dan kas imong tiyan. Yaplasan naman di ka. Punya, dili man mahimong palabian te kag haplas kay init niya na mahilos unya ang panit nimo. Punya, nakatutoy ka na sab. Pero nga nung magsige maghapong kag hilak, oy. Ngit-ngit na raba. Dili maayong magsige ka pa og hilak. Mabatian ka unya sa mga dili sama nato. Mong hilom na ha, Inday Filipa. Pastila ni mo muhilong ka man untaan ng kanta ha. Nya karon dili na lagi ka mo pato. O sa pagyo problema ni mo, Inday ha.
Gikuyawan na baya ko nimo, ha? Ilom na, Inday. Ay, Diyos ko, salamat in town. Imong amahan na rong miabot. Ay, nagabihan in town sa pagpangitag kwarta para palit og gatas nimo. Oh, niyanas tatay nimo. Hilom na, ha? Yan na tungod sa amo. Sigurado ka nga dili pa ta ka ihatod sa mansyon? Tingalig. Oh, Si Filipa, mihilag si Inday. Atuon ko na ang atong anak. atong anak? Kalit siyang dagang paingon sa bahay diyang nabati niya ang hilak sa among anak nila. Oh, hilom na. Di ada lagi to karon si tatay nimo. Musaka na turon. Oh, Felipe, may kay ni akan na kay... Oh. Filipa, Inday. Adel? Inday, ali ni nanay. Oh. Ambi si Inday, Nay Mirna. Unsa ka to? Ambi ang akong anak, Nay. Lagi ko, gikan ako ang bata. Anak. Tulog hanay, wala diri imong nanay. Mihilom si Filipa nga iyang gikantahan. Makamao ka ay sa maong kanta? Makamao. Mao kinang kantahan kanuna nimong kantahon ako kaniadto sa kamay pa ko. Dili ba? Nay Mirna? Ikasuyaan ko magkining lawasa. Tungod kay makahimo siya sa pagpaduol nimo bisan unsang orasa. Makahikap nimo. Apan karon. Kining maong lawas sa usab di ay ang mamahimugdan. Aron ikauban ko kamo pag-usap ning maong kalibutan, Philip. Adel, kung sa kanong ipanulti mo? Nalimot ka na ba sa akong mga saad kanimo ka? Nabisan usay mahitabo. Dili ko kamubiyaan ni Inday Filipa. Ug andam kong tumanon ang maong saad. Bisan sa laing kalibutan. Huwag kong kasabot sa mong ipanulti. Giyatagan ko ni mong kalibog. Sa umaabot ng mga adlaw, magkasabot ka raon niya. Pasagding ang ako mga lihok ang mupamatuod ni mo. Kung sikin sa mangyod ko. Tuod kay dili ang tanang makita sa mga mata. Mao ang kamatuoran. Adel. Adel, asa ka? Mapauli ka na? Ihatod ka. Huwatak ko. Oh, bihilak si Inday Filipa. Shh, anak. Pikpikon ko siya. Aron na makabalik siya sa pagkatuhog. Kinalang apason ako si Adel aron nga mahatid sa mansyon. Ngipit na ba? Dili mayong pasagdan ko siya nga mupauli mag-inusara.
Salamat ako, Ginoo. Kay Milo mo sabdan si Inday. Anak, ayaw sa pagmata, ha? May apason lang magkadyot si tatay. Ubalik kag dayon, human ini anak. Adel! Adel! Wala siya. Kadali rin niya nawa. Nakatiming kasi laing motor nga kasakyan nga mahimong buhaton niya sa mansion. Usakan nila ko balik sa taas. Purag na kong tanghaga gining ako nakita karon na. Kining gipakitang lihok o gipanulti niya kaganina. Murag dili siya si Adel. Murag siya glaing tao. Kung imo man ipaagi, Adel, aron makuha nimong akong atensyon. Ang kunon ko, nakuha mo sa magkadyat ang akong pagtagad o pagbati. Apan ka tungod lang kay dili ikaw ang akong nakita o nabati. Kung dili, si Mila. Nasayod ko nga may laing midayon hing akong lawak. Samtang wa ko na rin. Busa tugani ko sa tinuod. Kinsay miso din eh. Ikaw ba? Dili tanok, senyora, ay. Kanusto ba intong kumislod din nga wala man sa iyong pagtugat. Kun mao. Kinsa? Kuan, senyora. Tugan kung dili ka gustong ipadakop ko ikaw sa mga pulis. Agoray! Ano ako naman ay mapriso inini. Nga nabunog ko sa pagkaigo sa kaanggikan sa imong biranda. Ako pa hinoy, madakpan, nakapaat. Unsa imong gingon? Ay kalit manggod kong gilabay ni Ma'am Adel o kaang gikan diha sa imong biranda, senyora. But lamang kung natimingan balang ka kayto akong sa pag-agi. Pero mura man og suko gayud ka ayo siya. Iya mong gani kung ginganlag. Bets? Bets? Oo. Siyay. Wala ko madlok lima. Bets? Ha, hanggaw. Bitch. Dili bets. Para nagtanuhan, senyora. Para matingali gud na. Buot ipasabot. Nga si Adel di ay ang misodi ni samtang wa ko. Ha, naring? Oo, senyora. Ay, hala, patay kayo na ko ni ining Ma'am Adel. Nanugon na ba ka to siya? Nga dili magpa-disturbo din sa taas na ako. Unya ka na misolti ko nemo. Ala, patay ko ini ba? Ayaw kadlok niya itong salbais. Tungod kay dili siya ang nagsweldo kanimo naring. Oh, uy. Madam, Mirora, nakakita ka ba sa akong nakita? Nagdungan ta sa paglingi sa may pultahan, di ba? Natural, nga makita ko sa ang imong nakita. Stupida. Si Mama Adel to na. Siya katutonta. Karon ka na kung babayahan na ka. Uyala! Hala na, kibayaan ko niya ni senyora diri sa sulod sa kwarta. Senyora! Huwag ako, senyora! May mawala pa namang din eh. Go ka na sa imong pasinginlan. Muraya ka! Oh! Kusuga man din ang tuod ka ng siyang milakaw. Yan itong miage.
Dili man gani makabarag sa kasakit ko na sa iyag mga tuhod ug TL. Wala na. Naayo raman nagidayan siya. Uy, hala, nalimot naman lamang ko pangutana kung kumusta na ang senyorita. Magsulti ta. Nasayod kong wa ka pa makatuog. Kay nakita ko pa ikaw nga bag-o lang miabot. Busa bangon. Bangon, magsulti ta. Ayaw kog duwa sa katog-katog, Adel. Barog na! Oh, kalot nga mibo ka ang imong mga mataog. Kasiga. Kalot kang mibangon. Kriminal! Unsay imong giingon? Kriminal! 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 Basta na! Ayaw kong ganli ni Ana! Wa ko'y gipatay! Kriminal! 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 Salbahe ka! Ayaw pagpataka og buka ni anay mong bata! Wa ko'y gipatay! Wa! Wa! Muna angay ni mo! Salbahis! Ingrata! Stupida! Oh! Anong gitutukan ko ni mo sama ni Ana, ha? Suko ka? Gusto kang mubaos sa pagsagba na ko ni mo? Ha? Sige! Sige! Suway makita ni mo ang imong gipangita, Adel. Kalain sa imong kinatawhan. Nanginsulto ka ba na ako? Hosto na! Igo na sa imong pagkatawa kung dili kabot nga usban na ako sa pagsagpa! Igo na! Hosto na! Igo na! Hosto na! Kriminal! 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 Gisukod bigyan ni mo hangtod asa ko to bang akong mahimo, ha? Kriminal! Pwes, sige, Adel! Pakit-on ko ikaw sa akong kapasidad! Paabot ka ko diya, Adel! Kriminal! Kriminal! Kini. Diara. Unang higayon nga gamiton ko kini sa tao. Ug diha pagyud kanimo, Adel. Ipaniguro kong mamatay kaning akong pistola. Og ilubong ko diha sa akong yuta. Aron pistahan ka sa mga od. Pistahan sa mga od ang imong dubok nga lawas. Wa ka pa makailakan ako sa hingpit, Adel. Busa, ipakita ko kini kanimo karon ang akong mahimo. Gihagit ko nimo. Pues, gidawat ko ang imong hagit. Ang pagkagnaong. Nagbarog lang gihapon doon sa kama nga nagtakilid.
Kung unsa ang posisyon niya kaganiya nga akong gibiyaan, maugyapon karon ang iyang posisyon. Nagtuo kag yudi ay nga dili ko ikaw tinudon. Karon, ni anak ko sa imong tungod. Magatubang tapag-usab. Sige, usbangi mong gibuhat kag ganina. Katawa! Kataw iko, Adel. Hagit ako pag-usab! Nganong wa ka naman magtingog. Katawa! Katawa! Og biay-biay ako. Hoy! Unsa ba? Ayaw og piyunga ang imong mga mata, samtang nagbarog ka sa akong atubangan. Bukha ang imong mga mata o katawa sama sa imong gibuhat ka ganina. Katawa! Sige, tan-ahon ta kung makahimo ka pa ba. Ako na usab karon ang mukatawa, Adel! Ako na usab!